May gabi kanyang tanan mga kaigsunan and anianasan kita karon sa tuang pamalando sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, aniana kita sa ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig, Cycle C. And then, niining maong Dominguha, gitawag ko sa pili o Prison Awareness Sunday. Atong iyan po, nga ito mga kaigsunan, nga ito sulod sa prisuhan. Atong yapon sila mga matawag na ito mga kaigsunan, apil yapon sila sa Kristohanon nga katilingpan. Atong iyan po sila, na unta, kita yapon sila o paglaong sa kinabuhi, bisan o sa kalisod ang ilang kahimtang karon dito sa prisuhan kay baon na tangyanan. Ang atuwasan nga Ebanghelyo, atuwasan nga pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9 ngadto sa 14. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao o nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Parisiyo naglaing pagtindog o nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios na ako dili limbungan, dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanino nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana. Naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili kani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo na ang kobrador sa buhis o dili ang Parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ina. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw o Kristo. Mga kaigsunan, kung makabantay mo ang mensahe sa Ebanghelyo nato karon, nagiskot gihapon sa mensahe sa pag-ampo sa miagi nga Domingo, pipila na ka mga Domingo ang nanglabay. Ang mga mensahe sa mga Ebanghelyo o sa mga pagbasa, nagiskot o pag-ampo. Mauna, unsa na yun, ka-importante ang pag-ampo nga sa Ebanghelyo ni San Lucas, ditagaan yun ni o taas-taas nga matawag na ito o pagbasa, aron yun ma-emphasize, o aron yun mo sink in, ug aron yun mahimong kabahin sa tuang kinabuhi ang kinabuhi sa pag-ampo.
Niinip nga Domingo usab karon. Nining ikakatuan nga Domingo sulod sa tuig Cycle C. Gitudluan usab kita pinaagi sa Ebanghelyo. Unsa ang tinuod nga kinaiya nga ato nga buhaton kung kita mag-ampo ngadto sa Dios. What should be our attitude in prayer and in praying to God? Mauna nga pinaagi sa sambingay sa usa ka Parisiyo o usa ka kublador sa buhis nga nag-ampo. Atong makita unsaon sa pag-ampo o unsa sad na pag-ampo ang mahimutan o mahimuot ang Dios. Dili ba? Just a little background. Nining duha ka mga tao nga gisgutan sa Ebanghelyo. Kini ba yung mga Parisiyo supposed to be muna ginaingon nga ila biyang i-claim ang ilang tagsa-tagsa kakaugalingon nga mga balaan nga mga tao. O sa mga Hudiyo nga naa kanunay sa pag-ampo mauna ang gisgutan kaniniya. Just a little background. Kini ba yung mga kublador sa buhis ilabya ning mga traidor kay midapig sa emperador mauna nga giila pod ni sila na matawag na to public sinner, mga makasasala. Apan sa Ebanghelyo, ang kontas ang Ebanghelyo mingon ang usa ka kublador sa buhis nga ilang gila nga traidor makasasala mauna hinuoy gihimo nga modelo ni Kristo kung unsa ang tinuod nga kinaiyan sa pag-ampo. Dili ba? Mingon ba si Kristo na ang pag-ampo sa kublador sa buhis mao'y kahimutan sa Diyos. Kung ato katanawon, nag-unsa man ay, giunsa man pag-ampo sa kublador sa buhis. Hapit na dili na lang siya musulod sa templo. Wa na ni siya mamahas paghangad o pagtanaw sa Diyos. Namupok na siya sa iyang dughan. Wa siya daghan na istorya. Diyos ko, pasayluba ako sa ako ang mga sala. Sa ato pa, mauni ang pag-ampo na matod pa ni Kristo mahimutan sa Diyos. Ang sentro sa pag-ampo kung ato nga tanawon diha sa pag-ampo sa kublador sa buhis. Ang being nothing, acknowledging unsa iyang pagkamakasasala. The feeling of nothingness, acknowledging of our failures, sinfulness, ug ang atoa nga matawag nato kasipyatan sa kinabuhi. That is an expression sa giingon, humility, pagkamapausanon. Diha ay sa pag-ampo, ang kinaiya di ay katong dalhon diha sa pag-ampo, aron madunggan sa Diyos ang ato ang mga panginahanglan. Mao di ay
ang kinaiya sa pagka mapaubsanon. Dili ba? Tanawa ang pag-ampo sa Pariseo. Strictly speaking, wala man siya mag-ampo. Naghimo ra og reporting sa Ginoo. Nanghambog ra. Naggara-gara ra. Salamat Ginoo nga dili ko pareha niyanang komnador sa Buwis. Nagpuasa ko kaduha sa usa ka semana. Dili ako himabay o uban pa. Kanang gitawag ang Ginoo dili di ay maminaw sa pulong sa usa ka tawo ahapugiro. Being proud in the eyes of the Lord is nothing for the Lord. Dili ba? Ngano gud in taon nga manghambog ka at ubangan sa Ginoo. Nalimot ka nga ang Ginoo mo'y nagbuhat sa kanan. Pagka maisugod na sa nimo nga musulti sa imong nabuhat, unsay pagtuon nimo, wa kay baw ang Ginoo, what is in your mind and what is in your heart. Mawamitaw nga si Kristo sige o lito yan ang mga tao na gitawag og self-righteous, mga tigpa kaaron ingnon, you hypocrites. Ang mga Pariseo mao na pirmi nga matawag na to tawgon ni Kristo, mga tigpa kaaron ingnon. You are just very particular what is external in your appearance, but sa sulod, puno sa kahugawan. So niining ato ang matawag na to Ebanghelyo karon, we are reminded to be humble in front and in the eyes of the Lord. Kaya usa ka tawo nga mapaubsanon nakakita sa iyang kakulangan. Kaya nakakita siya sa iyang kakulangan, mauna iyang usab nga nabati unsa ang iyang paginahanglan. And then, kaya nakita pa niya ang iyang kakulangan o ang iyang paginahanglan, mauna, he is helpless without God. Helpless without God's grace. Helpless without God's help. Dili ba? Mauna nga niining ato ang nga pamalandong sa Ebanghelyo. Gitudluan kita nga unta atong dalhon ang kinaiya sa pagkamapaubsan at ubangan sa Diyos, ilabi na diha sa tuwa nga pag-ampo. Sa pagdala niining maong kinaiya, atong ituboy ngadto sa Dios ang atuang mga kakulangan. Ug atong pangayuon ngadto sa Dios ang iyang dako nga kaluoy diri kanato. Aron usab kita makapuyo sa giingon
kinabuhi na matinud-anon, kinabuhi na mapaubsanon, kinabuhi sa tinuod na tinud-an ni Kristo. Nindot kaayo. Mauna nga challenge mo ni sa kadausa kanato. Usahay, makadungog, bayang yunta, sa sulod sa simbahan. Kinsa man itong palingkuron sa mga reserve seats. Kinsa man itong naa sa atubangan. Butangan yung reserve seats. Kaibaw na mo, I'm sure kailangan mo, kinsa sila. Kinsa man taon, kanto naara sa kilid-kilid, mauna makasabot mo, ngano si late Pope Francis na nawagan katong iyang gitawag o pilit-pilit naara sa kilid-kilid in town. Hagit sa ni sa kadausa kanato. Nga ang pag-ampo di ay dili na ugol asa ka maglingkod, unsay imong postura sulod simbahan, dili na ugol kung unsang simbahan na ikaw nag-ampo. Ang atuang Ebanghelyo, ang pag-ampo kinahanglan makadugang sa atuang pagkamapaubsanon. Ang kinaiya sa pagpaubos. Kay mausap kini ang kahigayunan na kita makaila, makakita, kinsa yun o unsa ang ato ang kinabuhi. Aron atubangan sa Diyos ang atong malitok, dili sama sa mga pulong na nalitok sa parisiyo sa Ebanghelyo. Mga pulong nga nagtapay sa uban. Mga pulong nga nagpakita kung unsa o kinsa siya. Apayan ang pag-ampo di ay pag-ila kung unsa ang atong kakulangan. Ang pag-ampo di ay mao ang pagpangayo sa dakong kaluoy sa Diyos, pagtabang sa atua nga kakulangan sa atuang kinabuhi. Dili ba mga kaigsunan? Mao na makabantay biya punta, no? Kini biyang mga matinud-anon sa pag-ampo, mga simple and then gaan o buot and then nindot ika-istorya and then naay aura nga you are always at home with him or with her. Nakabantay mo, di may kita ganahan maging suol. Gawas ka kay personal interest, of course, sa mga tao ang bugero. Kabantay mo. Ang tendency biya yun nato, musakay-sakay, ini wala na ato limakon kay wata kauyon dilipa. Mao ni nga niining ato
nga pagpamalandong pausap sa mensahe sa pag-ampo, manginaot kita na ato mapuyan ang Ebanghelyo sa Domingon. Ang magpaubos, ipataas. Ang magpataas, ipaubos. Ang pag-ampo, mao ang kinabuhi sa pagkamapausanon o sa Diyos, sa mata sa Diyos, kita anaa kanunay sa iya kiliran o kasing-kasing. Ato rin pamalandungan, ato rin dalon, iniato sa nga matawag na ito, pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, atong iampo, mga ito ang mga iso o mga masakiton, kaya they need our prayers. Amo lang ito amahan, among ipadangan kanimo pag-ampo sa mga kaisunan, ng mga masakiton, nga naginahanglan o kaayuhan sa ilang tagsa-tagsa ng mga balatian. Amo sa iapil sa pag-ampo ang nagatiman kanila na magmakanunayon sila sa pagpangalagan sa mga masakiton. Kinintanan, among gituboy, ngadto ni Kristo, among Ginoo. Amen. So, ano na sa kukutom? Magkita na punta sa sunod na Sabado. And then, alas 6 sa gabi, sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Yan, kini si Father Joseph Inting, ang kanunay na naguban kaninyo, dini ato ang pamalando sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, magpanalangin kaninyo kanunay.